Hello mga langga, another vlog para sa ako ang mga dugi mga langga. Naday mitulo ka mga dugi sa mo ang sulod sa balay. Kani siya mao si Pandak ug katong ikaduha mao si Chucho ug ang ikatulo mao si Choy Choy. Ay ang puti di ay mga langga mao na siya si Choy Choy. Pero kani una na kong giligo mao kani siya si Pandak. Talawan kay sa tubig tungod sa kabugnaw sa tubig sa mo ang dapit pero okay ra. Basta lang kay makaligo sila pinugsanay gid mi ani makigkumbati gid pod sila bisan naning kamot na kumbati og ligo nila para mahumot pod sila kay naabi sila sulod sa amo ang balay mo nang karon o mihunong mipundo na siya o di ba ako na silang gipangkuan og kuto kay naa sila panagsa nga mga kuto kay nigawas nila sa amo ang balay na ay daghan kaayo nga mga askal didto igso mga askal mga iro ra pod sa ako ang Manoy Janet so mo na ligo-ligo lang gyud para humot kay gakson sa mami sa daddy mo nang malipay ra man gyud pud mi basta naani sila bisan perting lisura usahay tungod sa kakulit pero okay ra usahay pagani grabe ni sila tungod kay og naami bisita paghuton gyud nila og ayo pero og idulit na ang tiil sa ilaha dili ra pud biya nila paakon enjoy pud mi happy pud mi tungod kay kauban namo ning mga iroa kay kusog kay ni sila mulaban kusog kay ni sila mopangga og mga amo mga nagpakaon o nagbuhi sa ila, nagatiman sa ilaha, mapinanggaon yung kaayo ni sila. Munang kami pod, amo pod silang gipangga, tungod kay malipay ra pod mi nga naani sila naaganin. Kani di ay si Pandak mga langga kay wala ko kabalo kung unsay breed ani niya basta Pandak lang gid ni siya kaayo mga langga kay kani siya gikan man ni siya sa pagadian dala sa ako ang mother-in-law mga 5 na po o 6 ka tuig na siguro ni siya din hinamo dugay na gyud taod-taod na gid ni siya namo sa una gwapa-gwapa pa ni pero usahay kusog kay mamugno sa iro sa gawas sa mga askal na siya kontra isa iro ra pod sa ako ang Manoy mao na yung usahay petinan niyang mauta og naong kay naay pinaakan sa iro dayon ang tawag ato nga iro nga iyang kontra mao si Shark nangahiwi na ang simod tungod kay naligsan na pero kani siya laagan man ni siya pero dili ra pod siya kumpiyansa basta sa karsada na mo nang muuli ra pod siya mo ning wala ra pod siya naligsi salamat ra pod kay wala ra pod siya naligsi didto bisan laagan kaayo pero usahay magsige ra gid po ni siya pundo og kwarto sa kong mama kwarto nako or sa iyahang ati Jili mo nang kani sila amo gini silang ligoon kay syempre iro mobaho gyud na sila basta dili na nimo sila atimanon usahay gyud mabaho gyud kay dili na mo maatiman tungod kay busy pud lagi kaayo mi sa amo ang mga trabaho sa lain namong mga trabaho mo nang dili gid namo sila basta maligo og permente pero kinahanglan pud ni sila mga langga liguon og katulo lang sa usa ka every 3 days or 5 days para dili pud sila madaot aron dili pud masubraan kay pertira bang lisura bugnaw kini dinhing dapita I mean ang tubig namo dinhi tungod kay flowing na siya kanang gawas mga langga mo na siya tubig nga perting pagkabugnawa di ay kani siyang puti nga iro mo ni amo ang Choy Choy nga iro nga perti ka bugoy kini siya mga langga ambot na lang gyud kung unsa ni siya kabugoy kusog kani siya modula sa mga stuffed toy sa ko ang anak tanan pati lapis pati crayons iyahang papaon ambot ngano ni siya ganahan magid siya anang mga butanga pero dili ra pud kayo permente basta amo ni siyang hiktan naglibog na jud ko aning ako ang mga istorya tungod bitaw mga langga no kani siya lovely man gyud pud kaayo ni siya nga iro mga langga kung makita ninyo ni iyang simod langga sus pertig yung pagkamubua kaning iyahang kaning ubos nga baba niya kanang mura og shark ba nakakita na di ba makuha na to ng shark nga mubo ang iyahang ubos sa baba ang taas ang imabaw mao gid ni siya mga langga pero okay ra basta kay gwapo lang gyapon siya para sa amua tungod kay lovely kay ni siya
mga iro sa amua. Pero pertigyan si Pata kung gutom mo ni siya mga langga. Agoy bitad-bitaron ginay imong karsonis o ang imong pajama kay aron tagaan siya og pagkaon kay di siya matagaag pagkaon pertigid ni niya ang pagkaisuga. Magsige na siya magsigig panawag para lang pakanon siya. Usahay in town ug dili pa maatiman maghilom na lang siya kay kapuya na siguro siya og panawag. Pero kani siya mga langga kay nao pertigin ni siyang pagkaliwata sa iyahang mama nga ang pangalan kay Chika. Pero ang iyahang papa mo yung giliwatan sa iyang simod. Kani mo iyahang papa mo ay gitawag na mog Chucho. Si Chucho gamay ni siya, gwapa kay ni siya mga langga katong taas pa ni siya buhok. Kaso sige nako ni siya og kanang guntingan kay ug kung dili na mo maatiman magpilit ang iyahang buhok. Mo ni iyahang giliwatan sa simod mga langga mubo kayo ang iyahang simod sa ubos mura lagi og shark yun o di ba mura siya og gamay kayo pero midako na dahil siya tuod karon kaysa sa una bali ihid man gud ni siya mga langga kumbaga pareha sa baktin ba nga naay ihid pinakagamay kung wala ko nasayop mao po ni siya 5 sila ka magsuon og siya ang pinakagamay pero okay ra basta kay naalang ni siya nagpabilin lang ni namo ang iyahang mama day mga langga dugay ra nga nawala ug moto kung gikabughatan hilak jud ko og taman tungod kay sakit kayo para sa akoa nga gibiyaan kay wala ko kabalo og unsay hinungdan. Pero sige na lang tungod kay ingon ana man gyud na kung naatay alaga naa gyud puy mawala. So padayon ta mga langga mo ni ako na ni siyang gikuan kanira siya mo ibihib-bihib gamay kung ligoon mga langga aw mo mulumpat man gyud ni siya pero dili ra gyud pareha sa duha. Atong isa kato ang puti nako katong ikaduha nga giligo pero kani siya arang lagid ni siya kaysa isa mo ni mga langga ikatulunan nako ni siyang giligo o pahuman na pud ko ani pagkahuman ako ani mga langga ako na ni silang gi-plaster ako na ning gipailuna para nag-andam pud dayon ko ani og pagkaon nga paghuman ako og ligo sa ilaha aron wala ra pud ang ilang katugnaw makuan ra sila sa kanana ang ilahang pagkaon. So kani nga takna mga langga nakuha na gid ni sila ani yan nag-ready na ni kay kabalo sila after aning ilahang ligo na joy kaon ani kanang isa gasige na nagpaniid sa iyahang kaon tungod kay wala pa na hatag sa iyaha. Nagpaniid na manguha na dito nanawag na siya ana nga tay mga langga tungod kay kaon na lagi ang iyahang gipangita ana isog na kay siya iya nang giunay ang iyang papa og paghot usahay suklan siya sa iyang papa pero bihira ra tungod kay basin siguro sabton ra pud niya pero ambot lang kung nakabalo pud baka na siya nga anak na niya o papa na niya basta kay kana ang mag-ama na silang duha ug pertigid na niyang pagkamal dito iya nang gikuan ako wa na pagtawag na kog Chucho balhin ang isa tungod kay kabalo siya sa iyang ngalan una salbar na kay nagkaon na okay na ang tiyan. So dinilang ko taman mga langga og thank you kayo sa pagtan-aw sa akong video nga walay klaro. Napagaw jud ay ko mga langga pagaw jud kay ko pero okay ra basta kay makayaw-yaw ko dire. Thank you for watching mga langga and please don't forget to share, like, comment and subscribe. Ayaw pud mo kalimot mga langga sa akong page sa FB sa pag-follow. Thank you so much mga langga. God bless sa tanan. Pati din na niyang pagkasipata ang mata lang ana, pero yung pagkasigaha.
lami kayo di ay mga langga ang ilang luto wala kayo may pula tungod kay nadaghanan na gyud nakog butang og luto. Ang ilahang sudan nagamay-gamay ra tan-awon corn beef din na ilang sudan ana mga langga. So na mas nadaghan ang jud kayo ang luto ra pero okay ra na nila basta kay busog lang jud sila. Hurot man gyud po na nila. Thank you. Bye-bye.